ako kababaloy ang mga kafir o mga Shia Rafida. Bismillah wassalatu wassalamu ala afdal al-anbiya wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Makampat ugaid na maliwanag akarin ako kababaloy ang mga kafir o mga Shia Rafida. Mga Shia Rafida asiran din sa Shia Imamah, Shia Jafari, Shia Twelver, da aba Shia Ahlul Bayt, kabimba bagwana na sekta ang tanan ang mga Shia, ang mga maranaw sa Quiapo. Maninulong siran kung arano Imam Jafar As-Siddiq radiyallahu anhu. Maninilong siran kung arano Ahlul Bayt. Mga uri penuh Allah amia maguntong apo paginagtao ko turuan o Quran agu sunnah o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biyaw na din naman sukyat tirwaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La'an Allahu man sabba ashabi. Bimurkaan Allah susiran ito adi susuman-suman ko mga sahaba. Baadam ba sa adi susuman-suman ko mga sahaba? Baadam ba sa pagkararangit ko mga sahaba? Baadam ba sa binasa ko mga sahaba? Inunta na susira ng mga Shia Rafida ay pakapuuniran na panulo ng mga Yahudi ay binasa ko kay isa-isa o umma o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Binasa ko Islam. Kiyukong mupat ang madahib udi na pata imam sa mga Shia Rafida na mga kafir siran. Bitiroy Imam Abu Hanifa rahimahullah. Man shak fi kufri haula asyi'atu fahuwa mithluhum. Sadna tigil manuto sa tawa dinyan kukuman sa mga Shia Rafida na mga kafir na pediran. Bimbalis kanyan kafir. Bitiroy Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Laisat ar-rafida min al-Islam fi shay'in. Sa mga rafida tigil na dabairan kikakambat ko Islam maana sila ng mga kafir sila. Bitiroy Imam Shafi'i rahimahullah, lam ara ahada min ahli al-ahwa ashhadu bizur min ar-rafida. Dakop na tigil makailay sa mga tao ribat ipanarima. Pulo-pulo ribat ipanarima inunta na sira ng mga Shia Rafida. Bitiroy Imam Malik rahimahullah, alladhi يشتم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ليس لهم نصيب في الإسلام. Sabna tigyan sa di susuman-suman ko mga sahaba o Rasul sallallahu alaihi wasallam na demayran kikakampat ko Islam maanasiran na mga kafir siran. Baadam besa saka tau buah muslima dima kau unut ko apya anda ko pat amal zahir. Baadam besa mga muslima susupak nira supat amal zahir. Anda kan kau unut. Ya kana nakakngiraw ang mga Syianan sa aya ko na kau unutaniran na sa Ahlul Bayt na mata-matahan ka din na benar sa kaapya sa putuniran sa mga Ahlul Bayt na ribat kutaman na mariribat. So kanar mayran ko sa 12 imam adi pengaruh dosa di pengaruh ribat katawan niran so kapamatairan pematay siran inunta na ukabairan na mga panarimanan ada banyan kika kampat ko Islam. Supat ang madahib udi na patay imam nasiran si Imam Abu Hanifa, Imam Malik ibn Anas, Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal rahimahumullah. Siko kiaganat Rasul sallallahu alaihi wasallam na siguragon na 80 kalendara Hijri na inimbawata si Imam Abu Hanifa sa Kufa sa Iraq. Sa manuto na miyaka 70 dinaragon akiaganat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay mga podkom yang guru Imam Abu Hanifa na susabaad ko mga watao mga sahaba papasod ko Quran at susunna o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa ikurasyan na linya na dimipos gawa sa tindag sa Mu'tazila aribat ipanarima ko akida. Sipman si Imam Malik ibn Anas na sa ikuragon ay 75 si ko kalendar ay Hijri na inimbawata si Malik ibn Anas sa Madina. Sa manuto na 80 agulima ragon akiaganat Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa manuto nakakasalabi sa puluragon si Imam Abu Hanifa adi si Imam Malik.
Si Imam Shafi'i na siguramun magadto sa 50 si kalendar Hijri na inimbotas kanya sa Palestine. Sa manuto na ipon ko kaya ganito Rasul sallallahu alaihi wasallam sa dunya na miyaka magadto sa 40 ragun. Si inayan na pud sa kaya babadan ko bangsa o Rasul sallallahu alaihi wasallam a Quraish. Yang guru niyan si Imam Malik ibn Anas rahimahullah. Asikman si Imam Ahmad bin Hanbal na si Kuragun ang magatos ang 64 si kalendar Hijri na inimbawatas kanya si sa Iraq sa manuto na ipon ko kaya na Rasul sallallahu alaihi wasallam na miyaka magatos sa diyan na 50 agupat ragun. Benarkas kanya ni yuri ko batang madahib na kaya sobra tulugatos ang mga kibarong ulama miya makalala ulama si isang buta oras amiyang guru niyan kanyan mga pad ang mga ala ulama asyong bakal sa ilmo ay Imam Muslim ako si Imam Bukhari yang kaya sabad ko mababarang baliman to asahi ang mga kitab at titindag ko sa salafus salih ini nga sa Ahlus Sunnah wal Jamaah.